Dili pa kung balik. Ibalik. Sige, so ang atong topic nga gitahas sa lungsod no ang adlaw ito pagulay. So naatay mga gamitan nga mga documents sa atong simbahan. So kung makahumpot mo kanang gitawag o katekismo of the Catholic Church, kanang official doctrine sa atong simbahan, kanang puros mo Katoliko, nakadungog na CCC. Oh, gariko. Please ko ka na pa. Ikaw mo nakadungog na CCC. Ay, pamilya na marami religious ni. Ikaw ba kadungog na CCC? Very good. Ikaw. Kadungog ka. Karon pa. Kadungog na. Kung saan mo CCC? Awak pa. Sige. Kini mo yung official doctrine sa atong simbahan. CCC. Catechism of the Catholic Church 2180-85. 2180-85. Kini gihata ang tanang matuohong Katoliko obligado mo simba sa adlaw Domingo gawas kung walay kabilingan. Nakit na ang mga pista iglilihi. Ang sa mga pista iglilihi para nino? Sagot na tayo. Mana yung permission sa itong pagkakatoliko? Wakit na. Naghan pa na ron. Nagkakanig mga bata, di nakasago o pinto ako. Di ba, gano'n na? So, ano yung si FJ trabaho to educate, this is kanang mapikol di old kanang gitawag ni adult catechism. Okay? So, gano'n nga CCC nga itong saitan, nagdaro mo mga Bible. Tapos study man eh. Nabilin ako Bible. Ay, ang Bible study. What my Bible? Murag sibot na ini. Ha? Akan na yung Bible. Okay. Tapos ay, anak-anak, kaya kinahanglan ka sa opisina. Anik-anik. Kaya nga naman, ikaw may update bumasa. Sunod. 217778. Na. CCC 2177 to 78. Kini ang linugdangan ani nga kining balaod sa atong simbahan kabahin sa kining adlaw ipapahulay. Kining adlaw ipapahulay natural nisaya na ni nga pagkasulti. Apan ang kagikan aning pinulungan sa Griego or Hebreo sabatum Shabbat na Shabbat or Sabatum o nakahulugan ni sa English of Torres na mo na siya ipasabot upahulay o din dinigikuha sa Latin word Sabatum mahog na produk Sabado gawas na Sabado basta may Sabado, so gigamit nga gikuha sa Sabato. So kapituman mo na turis, mo na siya. Ana. So mo na siya ang ipasabot. Pero alang sa atong simbahan, dili na ni siya mao. Sa mo ipasabot ba? Kining Shabbat sa mga Hudiyo man na. Alang nato, gitawag ni siya sa akong bako pang presence dahil ko sa hotel Hikariaki Himera kahulugan o Lord's or Lord's Day. Eksakto kaya nga itong simbahan kining adlaw ipapaulat lingwahe ni or Torres Sabatum alang sa Judaism pero alang na to ano ni Lord's Day. Dies Dominica. Na Dies adlaw Dominica sa Ginoo. Ang atong lingwahe isip kita na mao ang bagong katawan sa Dios dili na ni maong termino ha. Kini na ato adlaw Dominica
adlaw sa Ginoo. Ano na siya? Karon nganong naamaning terminuha na ato na lang sa isayon. So may nganong Dominica man sa tuwa, anong Lord's Day may tawag, pero alang sa mga Hudiyo gitawag man nila og Batum, Torres, Shabbat. Nganong na yung anak mana lahit man nga tuwa. Di man ana to pag-ayo ang mga Judaism or mga Hudiyo sa Exodus 31:13 gitagaan sila balaod sa Dios. Sila basa Exodus, ayan na kaya na. Tracy. Sintimi ang katawan sa Israel na kinahanglan tablo ninyo ang akong adlaw sa inyong paulay. Ay mao inihanan dali kanako o kaninyo o sa inyong kaliwatan aron magpakita na ako ang inyo o naghimo na ninyo nga kaugalingon ko katawan. Okay. Sultihi ang katawhan sa Israel. Dagubat rabaron. No? So dili ay ang kinatibukan. Kahinon naman ang Dios mihatag na siya og saman divine law. O sa matong divine law yung ihatag, Dios nung balaod ang 10 commandments. Ihatag na og ang kung sa matong ikatulong sugo, balaana ang adlaw ipapahulay. Sa ato si Banron, balaano nimo ang adlaw sa Ginoo na balaano man sa adlaw sa mga katekismo para masabutan kung saan magbalaan. Ilang oras mo simba sa araw Domingo? Sa na. Pero ang oras na po ka magbalaan. Sa oras na mapon? Hindi. Tibuok yung adlaw, mamalandong ka. O katong sisisin, ang imo itong lukpon o basa, magpalaan yung ka sa adlaw nga Domingo. Pwede ba ka maligog dagat? Pwede. As long as nag-remain ang imo ang pamalandong sa pwede ka mati ng birthday, pwede ka matog mall, pwede ka. Diba? Pwede ka, kung nakakasabay, wag ka mula ka og mall, wag ka mula ka dito sa dagat, kung nakakasabay, pwede paglibat ni mo. Nagbalaan ka. Nag-birthday ka, nakasimba na kaguna, pagpa-birthday ni mo, pwede inom ni mo, magkahubog na bino, nagbalaan ka na. Nasuka-suka naman ka. So, nangagis na ka. So, ipaglaro, divine law ang sugo sa Ginoo. Magbalaan ka tibuok adlaw. Sugo ni siya. Itawag ni divine law. Yun nung balaod ay nakalinti. Anak sa 10 commandments. Mortal sin alang nato katoliko nga gituyo nimo sa pagdili pagsimba. Gipili nimo ang imuhang tawhanon nga kalipay kaysa pagtambong sa santos nga misa. Mo magipili disco ko, no? Kanang moapil ko na dili ko mosimba ro Domingo kay naay ligas basketball. Ay mo gi-priority ang pauna sa kusaw pero ang kalag imo ikalimtan. Mortal sin. Takog sa gituyo pero nagbantay kag tigulang na dispensation ang simbahan. Nagbantay kag tigulang layo kay ka wa kay ikapamiliti ganana or tuwa ka sa barko nanrabaho ka
mangayo kag dispensation sa pader di yugo kanunay makasimbag Domingo through confession kay naa sa Saudi pader layo kay itong akong titrabuan na ay simbahan propheting layuan biyahe tulong adlaw mao ba mga dispensation mo na nga aron may istorya ang pare paningkamot mo na nga ang pare na yung muhatag kung maayong pamalandong sa kapag pasagot. Nehemias 9:14 dinhi na magsugod nganong dunay Sabado Saturday nga ipapahulay. Doon kay niining mga Bible verse basaha sigasa na. Deuteronomio para makuha 5 dice ganun isuko man hinom dumi oo sige hinom dumi sa pagtamod sa adlaw igpapahulay. So tinaw na dungog to ninyo ang punto ni hinumdumi gikuha ko kamo gikan sa Ehipto. Nahibaw mo sa katekismo nga ang unang katawan sa Dios ang mga Israelite na ulipon sa Ehipto. Oh, pagkaulipon na nila sa Ehipto, gipagawas sila. Pagawas nila. Unsa may kamatuuran nga sila gawas nun na sila sa ituhanon ang tibuok katawan sa Israel mitabok sa Red Sea ikaw sa totoo dagat nga pula pula ba ginang dagat na pula ba gina ha asa ba na pero ang spelling nila na sa original anak na siya duha ka kay sa pagkanagdalugay na kay pula naman yun kay pula naman yun siya ako ba yung pusok? Ako wala eh nahilang ka ba yun? nahilang kadugay na grade na maurang yung Espinias pula pero kung saan na siya grade C kung saan na siya nasaktan aron mo masayod sakpot na mura o kapayas ang iyahan bang sana yung manahon dito anak na nagpuslot sa tunga mga nag-explicar sa mga nagtuon na nag-usaw na sagpot tayo na so kanina nakatabok na sila ang tibuok katawan sa Israel tining tagigan ni sa Ehipto Egypt ni sila kagawas na sila pagawa abot na rin maulit katasin naanas sila'y pahulay tiring napita wa sila'y pahulay adlaw gabi trabaho makapahulay lang sila makato niya sigig yung silang trabaho kikulipon yun silang maayo so gagawa sila ang Ginoo hindi na ito makita nga ang Ginoo yun kiatiman yun ang iyang katawan yun dumi sus kay ilang gipili ang adlaw Sabado na ito karon kanang sa ito diba freedom kagawasan nila tara, freedom, kagawasan ni nila. Dako ni sila o nagbunyi sila sa kalipay. So, halandumon, madalino, hinumdumi, gikuha ko kamo sa Ehipto. Halandumon kayo nila ang adlaw nga Sabado. Natigyo ng dumuna nila. Dinhin namog na ang 10 commandments pagbalaan na sa adlaw pagpahulay ang ipili nila, i-choice nila the best nila ang Saturday. Okay? Yan na. At umunhan o tubag para masagdan gigamit man ako ang divine law aning Exodus katulad ng commandments balaanan ninyo ang akong adlaw ipapahulay. Ayaw mo kalimot na ang balaod sa Diyos na adlaw ipapahulay, divine
mangita silang adlaw. Sa niyo, nagsugo ang Diyos. Balaan na akong adlaw ng paunay. Balaan na nila. Unya kay kinahanglan makakita man sila the best nga adlaw mahalandungo nila. So kining Sabado nasuksok sa divine law ang ceremonial law. Yeah. At doon na nato ni masabtan sa unahan. Aron, inaw ka inyo kung masundan kay di-connect ni para ma-fulfill tong New Testament. Ha? Okay. Nganong naunsa mang pagkabutanga nga inanay man giwagtang sa Ginoo ang ilang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Una, di-abuso nila. Abuso. Naani sa Ezekiel 20:13. Amos 8:5. Ezekiel 20:13. Oh. Zero. Apan ang tibuok katawhan sa Israel misugol kanako dito sa kamingawan. Wala nila tumana ang akong mga sugo nga mautay makaluwas kanila. Onya. Kung ilang tumanon, gipasipan sa bila pag-ayo ang akong mga adlaw ipapawlay. Okay. Unya naguna-una ako nga ibuko ko kanila ang akong kapungot dito sa kamingawan. Aron malaglag sila sa higpit. Ano ni? Yung sabay. Silang di-abuso. Amos 8:5. Basa. Amos 8:5. Yeah. Nagingon kamo sa inyong kaugalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami o mga trigo. Kanus aman matapos ang adlaw igpapahulay, aron makapaligya kami sa imong among trigo. Mahalunan mo ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan o usbon ang tibangan aron paglimong sa pumapalit. So, nakita ninyo, nabisan sa adlaw kapulay, wala ni sila ba? Nus aman mamban kapulay, samok ni Alwari, naman nakapagin dani. Yang meninda mo sila sa adlaw kapulay, gusto taksanan gamiton? Tikasan. Wala sila. Huwag nila balaana ang wala nga Ginoo sa Exodus 20:24-25. Tara mo sa Ginoo. Sige. Surat 20 4 nga to sa 5. Na. Tapangin isiray na Bible. Ayaw pagkuhan o Diyos. Dili Ezekiel ba? Ay, sige. 20. Murag kusog ra kayo. At ari suro ka ari ba? Kay murag feedback ya. Sige, kailangan tara. 20. Ezekiel 20. 24-25. Feedback yun, no? Kayo wala manila sunda ang akong mga sugo o gipasipadan niya ang akong mga adlaw ipapahulay. Ipasipadan. O nagsimba sila sa mga Diyos-Diyos sa ilang katigulangan. Busa, gihatagan ko sila mga balaod nga dili maayo o mga tuluanon nga dili makaluwas kanila. Wala na, ang kwintada ni ba? Wala na grasya ang ilang mga balaod. Dili na makapalangit. Tanawa, sa nitabo, Nehemias 15. Nehemias. Kung saan nitabo sa Nehemias, itatoy na kamoy, sa adlaw sa pado, yan sa ikuha. Basa. Nehemias. Baka kasi na yung mga Bible up. Nehemiah 9:14.
15 na? Ay, kanin si Duwan nga pun-pun, Bible study, pagkako kayo, kung naamay higayon. Nehemias 15:32, 36. Sige. Oh, may 15. Why 15? Wala sa Nehemias. Ay. Numeros ni. Numeros. Numbers, right? 15. Ayan, meron. Numeros 15, correct. Tatay, error. Numeros 15. Numeros 15. Yan, numeros. Exodus na, Exodus. Sorry. Numbers 15. Oh, tatay, error na. Exodus, 16. Numeros na. Samtang diha sa panginawan, Ay, betul. Sige, samtang sa mga. diha sa panginawan, ang katawan sa Israel nakakita sila tao nga nangahoy. Panahon sa adlaw ipapahulay. Pastila. Gidala siya sa mga nakakita kaniya ngadto kang Moises ug kang Aaron ug sa tibuok katawan sa Israel. Kanya. Gibilanggo nila siya kay wala man sila makasiguro kung sa gayon ang angay nila himuon kaniya. Padaya. O kang ginumingon kang Moises, kinahanglang patyon ang maong tao, batuon siya sa tanang katawan dito sa gawas sa kampo. Pastila. Gidala siya sa katawan dito sa gawas sa kampo, o gibato nila siya hantod namatay sumala sa isugo sa Ginoo. Dibato hangtod namatay. Sus, nangakoy lang. Kita nyo? Wala na sila hatagig maayong balakod sa Diyos. Kay wak man nila tumana ang ilang kasunduan sa Diyos. Diyan na. Susumaw ni balaura may ito ipa-implementa ron. Daghan itawang nabatuan. Na? Pero tinoon naman eh, nang ko'y silingan diha sa mua, kami na mo, kay tinoon eh, kay kanang silingan ako diha, isa na, gichijan. Budiyo, gichijan ako. Karon, ako yung ipang-refer nila nito, kung sa adlaw Sabado, magdakag sakyanan, imong sakyanan inigawa sa na, buslot yun og sa amin, batuon yun nila. Ano kay tao, no, kay respeto nila ba? O na sila dito. Kanto na ba po Israel? Mato pa. Namutan na ba? Exodus 16:23. Ano ka? Abang siya. Ay, siya. Right. Edwin. Okay. Edwin na siya. Karang siya. Exodus 35 ko ba? Meron na. Sige. Og siya maingon kanina, kini mao ang giingon ni Jehovah. Og mao ang balaan nga pagpahulay. Ang adlaw nga ipapahulay ngadto kang Jehovah. Ang paglutoon ninyo, lutoan ninyo karon. Og ang pagalungakon ninyo, lungaga ninyo karon. Og ang tanan nga makapin kaninyo, tipigan ninyo. Hangtod ugma sa buntag. So, uspat basa. Kay Jehovah may mong gibasa. Piki. Ayaw transmission. Ayaw pagtinir na. 16. 23. Digit bisaya. Ngayon daghang tag-up. Abila po na naman. Kaya ako silpo na tag-up na. Ang Ginoo nagsugo nga magkatusa kaninyo mag 23. ug si Moises mingon kanila, kini ang gisugo sa Ginoo ugma adlaw sa pahulay. Adlaw nga balaan nga gigahin alang sa Ginoo. Lutua o lumaga ang gusto ninyong lutuon o lumagon. Taguhi ang salin alang sa sunod adlaw. Kinahanglan lutuon daan ang pagkaon nga kanon ninyo pagkasabado. Di naman ka pwede maghaling. Exodus 35:3. Ngayon, makahaling ba ka? Ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling o kalayo. Tanawa? Diha sa inyong balay sa adlaw igpapahulay. Ya, nangutan na kung mga sabalista ni, tinod ba yun nangutan ko ni Pastor, yung gabi ba? Pastor, tinod na mo maghaling, kaya naman na ni, maghaling, good.
Magdungag, di ko magdungag kay mamay doon. Magdungag. Sa una maghaling kay kahoy pa man. Naman tingas to. Naman tayo electric. Baru ko nakalusot. Kita kininayinan man. Hindi sila matinananon. So tungod aning kapitos, higpit kayo ang Ginoo mitad na hunungon. Usias 2:11. 1:13-14. Gingil aran ang Ginoo. Pagbangutan 2:6. Okay, basa. Yan, madam. Oh. Isaiah 1:13. Pagbangutan. Bangutan. Sige, kuna sa bangutan. 2:6. Gigunob niya templo. Diin ato siya gisimba o gipahulong ang pagsaulog sa balaang mga adlaw. O mga adlaw nigpapahulay ug tungod sa iyang kalagot gisalikway niya ang hari o ang pari. So, para yan, Usias 11. Sino? Usias, doon na nasa sa kuhan. Tapad na doon sa gamay sa Ecclesiastes. Baka Usias, ikaw Brad. Sige, rin kita Usias. Brad, Usias, kita kang ambik sa wala. O gunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga Kasakulugan. mga bagong subang sa bulan, mga adlaw ipagpahulay, o ang tanan niyang takda, mga kasakulugan. Hunungon, apil ang adlaw ipapulay sa mga Hudiyo. Isaias 1:13-14. Sige. Ano yan? Isaias 13:14. Ayaw na kamo pagdala sa mga halad nga walay kapuslanan. Wala ako'y gusto sa insenso. Dili na nako dawaton ang inyong pagsaulog sa bagong bulan sa adlaw ipapahulay ug ang inyong pagsimba. Ang inyong mga bagong bulan ug ang naandan nga mga pangilin. Ngilad na alang ka nako. Gisamukan ako o gipulan na niini. Okay, salamat. Kaya argumento, may itong gamiton pwede na itong gamiton sa pangutana alang sa mga sabadista. Kini, unsa mang adlawa nga gipahunong sa Ginoo, Domingo, Sabado. Na, mamilita na. Kaya mo pala kita mo, unsang adlawa nga gingilaran ang Ginoo nga ipagpahulay, Domingo, Sabado. At kini, magtisgit din ang ilang naong sa pagtubag. Magmunikamot din na sila munika yan But ayaw lang po pangaway. Ako mong encourage. Yan naman, payo nga, dili ta makik-away. Balak tao, dili ta kauban o relihiyon. Bilang nato wadon ang atong maayong relasyon. Okay na? Kay mo na di ganahan sa mga parik na kanang di lang na ilang awayon. Ayun, maayo mga away ta. Kita mo yung ilo, makita. Eh, ang interpretasyon manggod sa mga live reliyon, sabi, di batir na. Muna pare, magpanuko nga mo accept na to. No? Doon kay ilang muna, di batir na may ato pa. Manaway ta. Ayan. Ang ato lang mo, explica ka ta, batir ba? Executive City. Tanawa ang propita sa Executive, basta ba? Executive City. Sultihi ang katawhan, mamati sila ulit. Sa Executive City. Okay. 2:7. Okay. Isulti ang akong mga pulong kanila, mamati man sila o dili. Nya, kung makakiglalis ka, dili ba mo sakit ay mo kasi magnagiway mo,
Katapos siya, maningkamo. Saan ka nagpapili Katoliko? Instead, kung maayo mo harmonyos, hindi nyo ika-istorya, duha, Kapitikosta, pero si Ginoo, kapit na mabunyagan, ang usang magawa niya, napungan pa. Ganyan na? Naghatag mga kailan, na Iglesia ni Cristo, nakabi. Ito yung Iglesia ni Cristo din, kung hindi mo na napapitan. No? So, naghan. Tagnaan. Na duha ka baptis. Nagtuog nagsama ani. Nakadala ka nila. No? Sayang ang atong lang silang abungkol. Ito silang patunta sa ito. So, nini pati yan na naman ang argumento nga naay ni Pahunong di ay tagna prefigure sa umaabot. Leviticus 23 City. Basa. Himuha ninyo ang balaang panagtigo sa unang adlaw. Ayaw kamo pagtrabaho bisan unsa. Himuha ninyo City manag Oswag City, Laruan. Himuha ninyo ang balaang panagtigo Balaan sa unang adlaw. Unang adlaw. Ayaw. Okay na ba? Okay na. Ato lang ikuha ang keyword. Unang first day. 23. 24. Ang Ginoo mingon na usab kang Moises. Ingna ang mga Israelita sa unang adlaw sa ikapitong bulan sa paulay. Kamu sa higpit o himuha ninyo ang usa ka balaang panagtigong nga ipahibalo pinaagi sa tingog sa mga trompeta. Bala, padayon na ba? Ayaw kamu pagtrabaho o paghalad kamu mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang Ginoo mingon na usab kang Moises. Ang ikanapulong adlaw nining bulana nga mao ang ikapitong bulan, mao ang adlaw sa pagpapasasala. O panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom, pagpuwasa kamo o paghalad kamo halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ayaw kamo pagtrabaho sa maong adlaw, kay mauman kini ang adlaw sa pagpapa sa inyong mga sala at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ang dili magpuwasa sa maong adlaw hinginlan gikan sa iyang mga kabanay. Brother David. Sa ika-15 ka adlaw sa ikapitong bulan, kung mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta, sa ulugan ninyo ang pangilin sa Ginoo, sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw o ang ikawalo, mo'y mga adlaw sa higpit nga pahulay. Kita niyo na? Giilisa na ikapito ang unang adlaw na mao ang higpit o balaan nga adlaw ipapahulay. Kita ninyo? So, may asa mabasa balaang adlaw? Ang Domingo na. Unang adlaw. Juan 5:18. Si Kristo kung adto ta sa Latina Vulgata version gibungkag, gipulpo ang adlaw sa Sabado. Bungkag si Kristo milapas. Ani? Oo. Tungod niini misamot hinuon ang imuha sa kadaguan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balawod sa adlaw ni pagpahulay, kung dili miingon pagayon siya ang Dios iyang amahan. Kung ingon niini gipakasama niya ang iyang kagulingon sa Dios. Kita niyo na? Gilapas, gibungkag ni Kristo ang adlaw Sabado. Wa na tuhuin ni Kristo. So pangutana, Igsong 70 Adventist, unsa bang adlaw ang ginapas ni Kristo? Domingo, Sabado. Domingo ang ginapas. Para mag-listen sila ani. Ano ito siguro? Gila, natoy para sa tanawa. Kini magbungkag natuman gini. Kini mga tagna na pahulungon nahitabo ni sa ide. Pulpo
wa na'y templo dito sa Jerusalem. Si Pangulong Sundalo sa Romanong Sundalo si Titus 70 wa na. Ug ang Ginoo misaan na di na ni ubarog. Wa na di na ubarog. Ubarog na gubat. Gubat kini ka o ubarog. Kita na dito lang sa Jerusalem. Pinting kuana. Mana? So kana mga Jewish people dito karon sa Jerusalem, wala na sila'y templo nga sama nila nga pa. Wala na. Muna nga mag-atur na dito, magkana na no? Diba? Nakato ba mo dito? Makato? Oh. Muna dito, kupakong na lang dito. Tanawa, unsa mangita mo unsang adlaw, wa kay mabasa sa balaang kasulatan nga ang katawhan sa Dios misimba kang Kristo adlaw Sabado. Mateo 28:1 kama sa 9. Nabanhaw naman siya. Okay. Tapos sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag nasa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena o ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw okay sa naman. Adlaw Domingo nabanhaw ritsuwa sa 9 na. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila wingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Oy, nasa simbahan padayon. Midul sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Tanaw, ihikap sa iyang o misimba kaniya. Right, version ni Mabano? O bang version, miluhod o misimba kaniya. No? Sa version ni no? Naguba na. Dinhi gikuha ang doktrina sa atong simbahan. Unang Korinto 15:14. Basa. Kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among hiwani, o kawang lamang usab ang inyong pagtuo. Tanawa. Dinhi nalugad ang doktrina sa atong simbahan. Ang tanan gisulti ni Kristo, Panginoon mo, patigugmaay mo, pagbinuhutan mo, simba mo, ayaw mo pangawa, 10 commandments, suda. Kawang ang atong pagbinuhutan kung si Kristo nga nanudlo, wa siya mabanaw. Tanya na? Muning Easter Sunday. Kada Domingo na to na Easter Sunday, kada ugan. Sa adlaw Domingo, Easter, every Sunday is Easter Sunday. Kada ugan. Mao na ka musimba kita sa adlaw Domingo. Unya karon. Arita sa San Juan 20:19 ngadto 22. Basa. Sa pagkagabi na niya tong Domingo, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang putahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudyo. Unya mitungha si Jesus kaniwala nila og mingon, mainyo unta ang kalinaw. Padayon. Human siya makasulti niini, iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot o ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usap, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa mahan, ako sab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihuipan niya sila sa ugiingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Okay ba? Gihuipan niya ang iyang mga apostoles. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Unsang adlaw gihatag ang Espiritu Santo sa mga apostoles? Ngano wa man mahatag sa adlaw Sabado? Patay pa man siya. O na nga ang mga Sabadista piting ampo-ampo patay pa ang Ginoo. Kita naman na buhay na. Kita ninyo? O na nga. Unya, sulat ba nga nagpakita ang atong Ginoo nga nagtigom ang mga apostoles
sa unang adlaw sulag ba? Manisais. Human mulabay ang usa ka simana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa Kita lawas. nila, wala na maunay atong kinang hagit nila. Basahin ni o usa kamo sitas nga ang tibuok apostolis nagtigom human na banaw si Kristo. Human na nagtigom ang tibuok apostolis sa adlaw sa Sabado. Di ka makabasa sa Biblia na. Karon, anhita. Nakita na nato no ang mga inyo na to mga guide nganong na Domingo ta. Sige lang. Atulungan ka na karon gamay. Unang Korinto, ano ta sa 16:2. Ato na lang ipuno. 16:2. Lapas-lapas na gamay ha. Sige lang. Unang Korinto, kanda na pangipakita. Unang Korinto 16:2. Sige. Sa unang adlaw sa makagsimana, ang usag-usa kaninyo maggahin-gayon og kwarta sumala sa inyong kinitaan o gitigom. Dina nakita ninyo nga sa matag adlaw, unang adlaw sa semana, magkulikta sila. Tigumon o gihatod kini sa templo. Dili gyud gitulong sa Sabado, Domingo gyud. Nakita na to na nga sa ito ba? Pagtipik-tipik sa paan, buhat 20 tuling city kama 11 adlaw Domingo. Pagtipik sa paan. Okay? Ano na mas ha? Kaya wala kita. Pagtanaw ako sa oras, medyo matilata na. Question, pangutana, Genesis 2:3. Kung saan mo rin leading na pangutana sa Genesis 2:3. Ang ilang taktika aning basta mangumbinsi na sila Katoliko, gamiton nila. Mipahulay ang Ginoo sa kapito. Na? Gibalaan. Sa ito pa kayo mipahulay, gikapoy. Wrong. Yugto kini sa panahon. Dili tinuod si Kristo mipahulay. Isayas 40:28. Wala ka ba diay may balo? Ang Diyos dili maluya ni kapuya. Ang adlaw sa Ginoo dili nato ikatandi sama sa atong adlaw. Kaya ang usa ka adlaw sa Dios alam nato natong mga katawan usa ka libo ka tuig sa Dios. So dili na siya. Labaw sa tanan wala pay kalendaryo aning napitan. Ikatulong punto si Noe, Abraham, Abel, Cain, Abraham, wala sila gisunod nga adlaw igpapahulay nga gibalaod sa Dios katong Exodus. So, muna challenge. Kung tinuod pa kanang ang Ginoo mipahulay og mao gining adlaw ikapito kanang 70 of the week gini. Kinsa man si ang Noe, Abraham, Isaac, Jacob, mipahulay ba sa ikapito? Wa kay nabasa niya. Mao na challenge sa to nila. So karon, sunod na po nga idea. Wa mo ani si Kristo aron pagbungkag basa karon madungog ni. Kining mga bersikulo mo na kinakusgang bersikulo sa mga library particular sa lista 5:17. Una-una ka. Ayaw ninyo huna-una nga mianniha ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses. Ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala akong ani aron pagsalikway niini kundi aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Oh. Pagtuman sa hustong kahulugan. Kung sa may gamiton nila ng argumento, ang argumento nila gamiton, wa mo ani si Kristo ron otruhon lagi ang balaod ra. Tanawa ninyo, Domingo naman ninyo, si Kristo ganin isulti. Ang ipasabot ni ning maong bersikulo, ang balaod ni Moises maoy dili
makaluwas. Buhat 13:33. Busa mga igsoon ko, angay kamong masayon, nga pinaagi kang Kristo, gisangyaw diha kaninyo sa kapasayloan sa mga sala. O hibaloy ninyo nga ang tanan nga nagtuo kaniya na luwas sa tanang mga sala, butang nga dili mahimo sa balaod Dios. Mao na ni siya. Buot ipasabot, wala ko truha. Itagaan mo gustong kahulugan. Ang kang Moises, itaga gustong kahulugan ni Kristo. O sa gingon way giutro. Ten commandments. O giyon sa naman ni Kristo, gihimong duha. Diba? Higugmaa ang imong Dios sa tibok imong kasing-kasing ug ang imong isig katao. Mao ra ito. Juan 14:12. Kang Kris ang mutuo kanako mutuman sa akong mga sugo. Dili na ang balaod ni Moises, balaod na ni Kristo. Unang Korinto 9:21. Sa Mateo 19:19 nangutana ang batanon, Ginoo, unsa may buhaton ka magtutulog? Ano ko sa kingarihan sa langit? Ingon Ginoo, tumana ang mga sugo. Wa na hisduti ni Kristo ang sugo nga katong adlaw nga ipapahulay. Wala. Mateo 19:19. Wala hisduti ni Kristo. Sa may sunod na pangutana, kini. Na to, saligando nila ni Moni Trigando. Iapil, ini mga saligando nila bersikulo, Genesis 2:3, kini Mateo 24:20, na bisan ko na panahon sa katapusan na apa yung mapahulay. Magbantay ko na ta, Rome, Buhat, 16:13. Nanggawas ang mga apostoles, adlaw ang ipapahulay, si Kristo ganit, nanggawas. Sa adlaw ipagpahulay, nigawas kami sa syudad, umiadto sa daplin sa suba, kay naguna-una man kami na dito may tigumanan sa mga audio, alang sa pag-ampo, ng lingkod kami, o nakikita. Okay na bro, nanggawas sila. Mateo 12:5, diyan nangutlo po sila kuhay. Ginoo gibadlong lang, ngaw sa pahulay maron, yan nangutlo po sila kuhay. Na dapat unta lutuo na pagka-Birnes. Yan nangutlo sila. Gibadlong sila Ginoo. Bisan si Kristo kaya mga apostoles sa adlaw ipagpahulay nang gawas sila. Kolosas 2:16. Pwede ko ba sa asa mo do master ani ko sa? Naway na na. Kolosas 2:16. Sige. Coba tinggal. Sige, pira. Kulkas. Unahan sa episo. Sige. Sunod sa episo, Pilipos, Kolosas. Sige. Kena. 2:16. 17. Landong, sige. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilinon, mahitungod sa adlaw nga balaan o kasulugan sa bagong bulan, bahin sa adlaw ipagpahulay. Kining tanan mga anino lamang sa mga butang nga umaabot apan ang katumanan mao si Kristo. Katumanan, fulfillment. Pero pangutanan mo na ako, kamutanan ani. Sa adlaw Domingo, tawag ko na ito, ano papahulay kintahay. Ikaw sa isang Domingo, nakapahulay ba ka? Kapahulay ba ka tinoon? Ha? Ano kapahulay gilay ka? Ha? Nakapahulay ka tinoon? Posible sa, huwag kayo mag-iuna-una, mga huwag ka kapahulay. Ikaw ba, nakapahulay ka? Tinoon, huwag ka kapahulay. Kaya tinoon kapahulay, asaman? Pahulay na dayon. Muna tinoon pahulay. Rest in peace. Wag kita tinoon. Muna ang adlaw nga, hindi ka adlaw ko pahulay, kan Sabado, or atong simbahan, Domingo, tawag ko na ito, Lord's Day. Ano? Okay. Ano kinas ito simbahan matag adlaw Domingo? Kung mahimo,
ayaw mo panglaba o daghan o adlaw mo dito. Panglaba mo, ayaw mo po daghan na. Simba mo, pag-adlaw, Domingo. Gusto nyo o magsako yung malunon. Sa adlaw magpunta ka Domingo, dapat unta mulabaw ang atong pamalandong sa Ginoo kaysa trabaho. Ayaw iparihas ang adlaw sa Ginoong Domingo sama sa ordinaryong adlaw, Sabado, Biyernes, Lunes. Ha? Apan kay Mingaman Brad, nagkusyo na ako para namang magka-Domingo sa mong lungsod. Ang simbahan na aga pagiging mo, alam niya na. Kung sabi ba ito? Pagka Sabado sa gabi sabi ka ba? Anticipated Mass. Simbahan. Aron, kay ikinahanglan mag-report nga na kay makakawata. Okay? Ang misa anak kapag ka-Domingo, ang bibig ng anticipated Mass, mo rin misa ka-Domingo. Laro na ninyo ha? Okay. Katapusan sa ligando nilang versikulo, Lucas 4:16. Kung sa may lang ang Domingo sa adlaw ng sama sa naandan si Kristo kunong matag adlaw ipapahulay muadto sa sinaguga. Ano yung basa? Uy! 70 Adventist na si Kristo. Karoon nilalalang gotro. Bukang bibig sa mga 70 Adventist, dili na ito sila nauton, bukang bibig nila, mau nilang wording. Si Kristo sa 70 Adventist. Pangutana, kung 70 Adventist si Kristo, unsa man ipasabot o 70. Sa may 70, Saturday, Sabado, Adventist, kung sila sa Adventist, nagpaabot na Adventist. Nagpaabot, isa ilang ipaabot? Dili si Kristo. Ang Sabado ilang ipaabot. Dali na. Laro na niyo. Ha? Dili diya? Dili diya si Kristo ilang ipaabot? Si Kristo, Sabado. Sabado lagi. Kung gibutan pa na o Lord's Adventist. Si Kristo yung ipaabot. Sakit na yun. So na ang ilang mga sayong nga pagkagalang mga pastor nila mag-liso sila ni. Kaya kung nagpaabot ni Kristo ang Adventist, si Kristo Adventist, kinsa ang Kristo ang ipaabot? Nakita ninyo? Kinsa ang Kristo ang ipaabot? Wala sila lang. Mag-liso sila. Ang tubag na di asa 48 Lucas 4:28 Mateo 26 murag 75 siguro. Si Kristo kada adlaw muadto sa templo. Usa man ni 28. Si Kristo dito sulod sa sinagoga hapit itambo basara sa Lucas 4:28. Basa. Sa pagkadungog nila niini nangasuko pagayo ang tanan nga Hudiyo sa sinoga. Ang tanan tao sulod sa sinagoga nangasuko kang Kristo. Padayon na. Nanindog sila sa ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tungoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Okay, ihulog. Tanang tao sunod sa sinagoga nga suko kang Kristo. Nya kis unsa may adlaw ang isimba atong nga suko kang Kristo sa kadalaw simba.
Nya wala panghambog nila. Kini bersikulo dungagan lagi mo sa unahan. Ready after this. Karon mo bas mo hatag ko You teach it. bersikulo katapusan bersikulo. Marcos 2 Marcos. Masama daw. Ay, Bisaya ya. Marcos 2. Ay, Bisaya. Sa 20. Kaya na last nga Bible verse ito yan. Sige ba dito? Marcos 2. Unya miingon si Jesus, ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Ana, sabi tayo mga brad. Tagay ko idea nimo. Dali mo. O asa ka fokus. Asa man ko niya? Asa man ko niya? Fokus. Ikaw, sabay mong na idea to. Ikaw ba? Lumog ka to. Ako po sa. Yeah. Unya miingon si Jesus, ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Ay ka. Ba't ano na busa? Busa. Busa ang anak sa tao mao'y nagbuot sa ngayang buhaton bisan sa adlaw ipagpahulay. Ay ka, sige. Masama ka kayo. Sige. Oh. Niya. Laro tayo yan. Sige. Ikaw ba? Ikaw. Kasi, wah, mana? Ikaw, napaka-idea. Isa na yung matang idea. May otro basa, ginagawa pa. Kaya kita ko sa class. Mata. Unya miingon si Jesus, Ano ba ninyo? ang adlaw ipagpahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ipagpahulay. Busa. Busa ang anak sa tao mao'y magbuot sa ngayang buhaton bisan sa adlaw ipagpahulay. Ay, speaker. Okay, bro. Ikaw. Ano? Tuloy mo. Okay, sila yan. Gusto ba? Ay, ikaw. Idea. Ha? Like sila. Di, ang kanan na, kailangan magpundo kapag ka. Sumpat na. Bawang, anak mo, Domingo. Santo pa Sumpat nakasabi na. ka. Apa mo yung mga sabdan? Ay mo na. Sige. Wala na sabdan. Bukod na sila. Domingo, Okay. bawal, Sa magkabagawin. tagaan na ito, kailangan tubag ha? Kailangan ito ba? Para naatay gamiton, masabdan mo gamit tao, kahimanan, analogy, material. Nanitan, gibuhat ang sapatos para sa tao. Yeah? Pero wala buhata ang tao para sa sapatos. Ang tao may magbuot unsang sapatosa iyang suoton. Kaya ako may magbuot unsang sapatosa at gyud sa sapatos nga on the best. Branded yun. Diba? Diba? Mauni karon ang tao mauni magbuot bisan sa adlaw pagpahulay. Kadaugan man si Kristo, unang Korinto 15:14, the best. Kita niyo na? Nabanhaw man si Kristo adlaw Domingo, kadaugan man morning the best nga adlaw para sa Ginoo. Natuwa na? Ay, klaro na? Muli mo na natin sa sabta doon na musimba kita. Ha? Amen? Amen. Why sa payan kung inong taga sige simpa niya di ba kiro why sa payan Marites. kaysa wag sila musimba di ba kira pa sila Marites, bro. isa mo itong musimba kagaway sa musimba kita kumayag ka pa sa iyo sa Ginoo matawa kita mo yung ilang na pinaga isa mo itong ipangita sa Ginoo natong tao naman ka Hindi mabasa. amen? Wala pa ka ng Ginoo ternyata nalapas ko ba yung sige. Bro, Sige mga i-share clarification. itong Israel. Ano yun? Ha? Pumunta na ito Israel. Pumunta na? Oy! Sige ma'am. Ikaw mismo. Yay, sige. Mike. Hey, Mike. Ayun na.
Aduh ka bro. Gini. Oh. So nagulong lang adlaw. Maestro na bro. Maestro na mag-alan. Mutan na siya. Maestro na. Maestro na mag-alan English bro. Dili mo ko uwi sa Ginoo, pero as personal knowledge na ako ang imo pong gihimo katong tao may trabaho nakakwarta po unya tapos na katong giginahanglan man wala na mo gigala masugo ikadua po dili pa po ka panday ta panday pa kay mo mo bilis ikaw ra kay babae po kang medyo na nanas mo daron di ka kay para na po di man po higpit ang Ginoo matag po exhibition sakto to no dili pero may po karon na po gihimo di man po di ba nage po di man po distrito to no gani ng mga edad na o mga 80 mga dili na nila kaya nga mo biyahe paglayo pagtikang-tikang sa sakyanan ang atong ispo gibalik naman ang kanang natural pero ang special ng mga online mass sa taga-gawas o taga-ato apon nga ito yung dili yun maka-adto sa simbahan apan ang online mass kung manglingkod, lingkod, magbarog-barog, luhod-luhod, kung kaya mo luhod. Na, dili kayo mag-online mass, pero kasigi o silhig, kasigi kuso-kuso, ganadigaw mo, dili na online mass. So, ang online mass na ay crucifix o imahe sa mga santos, kandila, mga buwak, maayo, may Bible kitahay, mga sacramental things. Unya, ang bayhon sa misa, parang ang luhod, mo sunod po. Unya, ang inyong halad, may halad, hindi man po makahalad. Kaya nag-online mass man, inyong postol to, kipilo, pwede ibahatod sa simbahan, i-offer o operate pagalitan sa paminsa sa mga kalat, yun na. Aron makasalmot mo. No? Dili ginispekto ang simbahan. Wala lisod-lisura ang mga tao. Ang naamang po'y ako kanang Ginoo bisag dili ka na mo malawa sa sakramento bitaw na may sakramento na pagampo bitaw gihapon spiritual communion ang tawag na. Nga ba kay masahe sila baga pa. Nanina, dugang lang kasi ng kwada. Itong time nga, gilansag si Cristo, anong fairness to? Nya di ba nakabantay kung gitusok si Cristo, padali umatay si Cristo sa anong fairness day. Ikaw ma, ito adong sa Badong, di ba? Nabagis niya? Di ba, adong sa Badong, adong sa Badong, ikaw ma, ito. Mga tigasod nga si Cristo, dali namatay sa cross. Oh, kinumata kayo di siya to. Itusok sa cross. Grabe. Oh, nagagay. Sige naman. Salamat. Itusok siya kay aron siya mamatay. Para kayo na yung mga additional clarification. So, sige na pa. Niya, sige. Buka ba dinat? Kunti mo to. No? Mahimo hon na sis tungod kay kung
doon sa ilahan na dumagi pa kayo. Ano man? Namala sa Santiago 4:15. Basa. Mahimo. Santiago 4:15. 4:15. Dia binigay siya. Binigay sa Santiago, sa Hebreo. Unahan sa Hebreo. Sunod sa ulas. Latin na. Hebreo na. Unahan sa Hebreo. Sunod sa Hebreo, Santiago. Sige, kaya yung mga kayo. Dahil gusto rin mo. Roma na yun, nakakayo. Hebreo na. Hebreo doon na. Nakoy ka na may Hebreo na. kan sa dagat sa ina Pusga, kaya po pala din. Mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang akong kinabuhi ug makabuhat kita sa akong buot buhaton. Sige, tingnan mo na. Nya kay sa Santiago 5:16, ang matarong na tao, ang pag-ampo sa tao matarong, dako magayuan. Kasi, pero lumatewa, isang pag-igagdag sa gatos. Sige mo? Hindi mo kita kapos ikaw. Wag gid kayo may pero aron makatuman na sa inyo ang pagkabuhat na. Ay, pero ang Ginoo lubayan ginabuhi. Kaya daghan wa ka mo si Winta. Nakawa ka po 20. Ang ganin na higog na 12, na 12. Doon na. Kini mga tawanan nagigog kay astinan. Putol nila. Nano ba nagigog ng Christmas? Nila daw kay higog ng Christmas pa. Maot jud na no? Selain mo na, wala na. Masih dihayo para lingkungan, ay ikutan. Okay? Alam ko ni Brad? Ha? Okay na Brad? Sige, basin na. Daghang salamat atong former Vice President, Brother Alan Javier. AJ mo at thanks sa pagpapakita. Ito na lang kay siya gimana labas sa mga parokya. Bro, patokan ko currently ang iyang assignment is nasa loob ng parokya. Okay ba kasi okay, so kamay lang starting next Friday, ay karon na Friday i-monitor na nako ang attendance. So ang new attendance kailangan checker si April o kanya mga si so kailangan mabasihan kung mo ini natag sa certificate of diploma ninyo na hinahingan ng mga mo sa basic philosophy course and philosophy course na siguro naman na kailangan hindi ka mawala kung hindi mo kailangan kasi pila di ka tingnan siya nila rest with the Lord of God ilang mo tapos dito kailangan bigay ka pero kunya hawak wala yung sa una dua ka buot or hindi na madawat na padayon gyapon dawatan dapat hindi ka pagkuan dapat hindi ka pagkuan na complete sa una na dawat na kaya nga Kaya sila itong muna sa pagpaminaw sa itong mga programa sa radio. Una sa mga DYTR. Sa DYTR, alas 2 sa alas 3 na Bertaloy. Kunya alas 3 sa alas 4 sa 911 FM. Kunya mga usap alas 4 alas 6. Di pero makuha na sa mga ubay. Kunya live kita sa worldwide sa post ni ninyo mereka kagatindan kalian dinda bro kalau saya sampai nge post ni ninyo so kanya itong topic dili ako mag-extend ko dito every Saturday
Okay? Yan. Ako ba sa ilang weekend, hindi mo makadaw karya nila ang kawan sa pamilya. Tapos kanila at ilang nila dito na mag-ilaw at pagbatas ko. Ang ibig sa kanila, si Father Rosary para mga maray pamilya. Tapos kanila yung snacks. Okay? So, kasi kung lang sa pamilya sa kanila. Pero, ang usap mo, ang iwan at tamang so na pumatay, communal prayer, niya natin part mo sa communal prayer, sa atin mag-purtuloy. Kasi mag-purtuloy na to, ato ni Ditaan para sa daily snacks, mga daily maintenance sa pwede sa kaso. And also, itabang sa mga CFTs na biyahe, pagkasulinan, pagkasulinan, CFT nga, so, isa ginamay na ito, dahil sa kung mga ginalan na ito sa mga kaya pala ka snacks. Kaya natin tayo. Okay? So, tanda na ito Madre misericordiae, Ita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exulis Filii Eve, ad Iesus spiramus, gementes et flebes, in hac lacrima rum vale, ergo advocata nostra, enus tuus misericordes oculus, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis posmo exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ea ergo advocata nostra, enus tuus misericordes oculus, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis postum exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Magampo kita sa tumayuma, amahan ang tuburan sa tanan. Pangayon na to karon ang tanan to panginahanglanon ug sa magpag-ampo mayon kita, Ginoo na namuyog kami kanimo, dungga kami. Kita tanan. Ginoo na namuyog kami kanimo, dungga kami. Alang sa tong santos na simbahan, sa tong Santo Papa nga si Francisco, sa mga obispo ilabi na kang Obispo Alberto, sa tanang kaparian o sa tanang nangalagad sa simbahan, na sa kanunay ubanan sila sa Dios o dasigon nga isangyaw ang kamatuuran sa atong kautulikong pagtuo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nga isalaad o mitipas sa matuon nga simbahan, na ang balang Espiritu maglamdag kanila sa kamatuuran sa simbahang Katoliko o mag-aghat kanila sa paghamok o pagbalik nila. Mga muyo kita sa Ginoo.
alang sa tanang walay pagtuo sa atong Ginoong Kristo ug siyang simbahan. Nga ang Dios magpadala unta kanila mga sulugoon sa simbahan nga magsangyaw kanila sa kamatuoran. Ug ang balang Espiritu mag-abli sa ilang galamhan ug unahuna sa pagdawat sa kamatuoran nga gipiling sa atong Ginoo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa atong apostolado ang CFP, nga ang Dios maghatag kanato kanunay sa mga gasa o bunga sa Espiritu Santo sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi diha sa atong pagpadayon sa pagsangyaw o pagbarog sa kamatuoran. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga facilitators o speakers karong aduna, nga ang Dios magpanalangin kanila o magdasig kanila sa pagpadayon sa pagsangyaw sa kamatuoran sa simbahan Katoliko. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang ka ng tanan nga ani-ani karon, nga ang Dios sa kanunay magpanalangin sa tanan natong panginahanglanon sa lawas ug karat, o magdasig kanato sa dugang nga pagkat-on, paghugma o pagpuyog sa kamatuoran nga iyang ibilin sa simbahan. Kung nga ang Dios maghatag kanato unda sa kasya, sa pagkahuntay sa paghugma o pag-alagad kaniya hangtod sa atong kamatayon. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga mga nag-antos karong adlaw, ilabi na sa tanang mga walay kaon o mga walay katulgan, sa tanan nga mga nadaog o namblema sa ilang kinabuhi, sa tanang mga masakiton nga anak karon sa pambalanan o sa ilang panimalay, nato may gumawang Dios magbisita kanila aron pagpuy-puy kanila, paghatag kanila silang panginahanglanon o pag-ayo kanila silang balatian o pagbalik sa kapiskay sa kapasko silang lawas o kaya. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nasod sa Ukraine o sa Israel, nga ang Dios maghatag kanato sa matuod nga kalinaw sa atong kasing-kasing pamilya katilingban o sa tibuok kalibutan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang himalatyon, nga ang Dios diha sing kaluoy magbugas kanila sa pinalis niyang balang dugo sa ilang mga kasalanan. Mangamuyo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na sa atong mga katigulangan, kahigalaan o kaubanan nato dinhi sa safety o sa tanan nga wala na'y naghandom kanila. Nga ang maluloy ang Dios magpasaylo sa tanan nilang kasalanan o maghatag na ta kanila sa kalipay nga walay katapusan dito sa langit. Mangamuyo kita sa Ginoo. Uban sa tanan itong mga intensyon ato karong ibayaw nato sa amahan pinagi sa pag-awit nga kinasing-kasing sa mga pulong na itulong na nato sa atong Diyos. Amen.
kadto sa uban. Ginoo, gihatag mo ta kanamo ang imong balaan nga panalikod aron mamahimo kami luwas kanunay ilabi na sa pagpamulit karon. Luwas kanunay sa adlaw-adlaw sa tanang kadautan, katalagman ug mga sanan. Kini tanan ang ipangayo kanimo lang ito mamahan sa ngalan sa bugtong anak nga si Jesucristo nga among Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, iampo mo kami. Señor San Jose, San Roberto Villarmino ang patron, Santa Filomena, o manalangin ka nato ang Diyos na makagagahong sa tanan, Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, lakad kamo o datan ninyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Daghang salamat o mayong gabi kay kaniyang tanan.